Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa atong pag-aablihon ang Marcos kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa 10 apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 16 verse 1 hangtod sa 10. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, sa paglabay sa adlawng igpapahulay, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanay sila kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Dako kayo kining batuha. Unya sa pagtanaw nila ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Ug sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin ug nagsulob og puting sapot nga taas ug nangalisang sila. Apan miingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga taga Nazareth nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Tanawa ang ilang gibutangan kaniya. Lakaw hinuon kamo og suginli ang iyang mga tinun-an. Lakip si Pedro nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea. Didto inyo siyang makita. Sumala sa iyang gisulti kaninyo. Busa nanagan sila sa ilang pagpanggula gikan sa lubnganan tungod sa kakulba ug kalisang ug wala sila manulti kang bisan kinsa kay nahadlok man sila. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena. Kaniadto gihinginlan ni Jesus ang 7 kay yawa nga diha sa maong babayi. Unya milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Midangat na kita sa taho mahitungod sa kadaugan sa atong Ginoong Hesukristo batok sa kamatayon, ang pagkabanhaw niya gikan sa mga patay. Makita nato ang duha ka babayi nga sangay gihinganlan og Maria nga sayo kaayo nga mimata aron sa pag-adto sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug gi-record usab ni Lucas nga aduna pay uban nga mga babayi kauban nila, and it was the earliest possible hour. Sayo gyud kayo sa ngatanan, kaadlawon pa mga kaigsunan. Ang gi-record ni Juan, mibiya sila sa ilang mga Pinoyanan samtang ngit-ngit pa. And once again, makita nato mga kaigsunan ang dedikasyon niini nga mga babayhana. Ma-imagine ninyo nga gabilar gayud sila ug nagpaabot tingali sila sa kaadlawon aron sila muadto sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ilang pagtuo mga kaigsuunan gaan lang kini alang sa daghang mga nag-claim karon nga mga Kristohanon kunuhay sila. Pero ang ilang pagtuo mga kaigsuunan dili casual, dili ordinaryo, dili gaan, bugat gayud kini. Ang ilang tumong sa pag-adto nila
sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo aron nga mahatagan nila og sakto nga paglubong ang atong Ginoong Hesus. But pasabot ilang madihugan og mga pahumot ug mga panakot sumala sa kostumbre sa ilang kapanahunan. Gumikan kay wala na sila'y higayon nga makabuhat niini niadtong Biyernes sa gabii. Ang giingon sa Mark chapter 16 verse 1, sa paglabay sa adlawng igpapahulay si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome na malit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Ug samtang nagpadulong sila sa lubnganan mga kaigsuunan, adunay problema nga ilang giekspresar. Unsaon kuno nila pagligid ang bato nga gitabon sa lubnganan ni Jesus nga dako man kaayo kini ug bugat kayo. Verse 3, sa ilang pagpanglakaw nag-ingnanay sila, kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Well, gibuhat sa Ginoo ang dili nila mabuhat mga kaigsuunan. Gumikan kay ang giingon sa bersikulo 4, dako kaayo kining batuha, unya sa pagtan-aw nila ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. O girecord ni Marcos ang pagpakita kanila sa usa ka anghel. Ang giingon sa verse 5, ug sa pagsulod nila sa lubnganan nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin ug nagsulob og puting sapot nga taas ug nangalisang sila. Ang hulagway ni adtong anghela mga kaigsuunan makalilisang gayod. Ug gi-record ni Matthew nga bisan pa ang mga gwardya nga gipagwardya sa mga awtoridad sa lubnganan ni Jesus na lisang gayud pag-ayo, nahadlok gayud pag-ayo. Matthew chapter 28 verse 3 to 4. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti, nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. So kung i-compare nato ang mga ebanghelyo, Matthew, Mark, Luke, and John, atong mahibaw-an mga kaigsuunan nga dunay duha ka anghel. Girecord ni Matthew nga usa sa duha ka anghel tua naglingkod sa gawas sa bato. O girecord usab ni Marcos nga katong anghel nga usa tua sa sulod sa lubnganan. Ug parihong si Lucas ug si Juan nagarecord nga duha gayod ka anghel. Luke chapter 24 verse 2 to 4 and John chapter 20 verse 11 and 12. Ug kining anghela nakigistorya sa mga babayi. Mark chapter 16 verse 6 to 7. Apan miingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok, nangita kamo kang Jesus nga taga Nazareth, ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Tanawa ang ilang gibutangan kaniya. Lakaw hinuon kamo og suginli ang iyang mga tinunan. Lakip si Pedro nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea. Didto inyo siyang makita sumala sa iyang gisulti kaninyo. So, confirmation, pagpamatuod kadto sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo sa wala pa siya gipatay ug sa wala pa siya gilubong mga kaigsuunan nga siya mabanhaw gayod. Just as He told you, mo'y giingon sa anghel, mga kaigsuunan, sama sa iyang gisulti kaninyo. Matthew chapter 28 verse 5 to 7. Unya ang anghel miingon sa mga babayi, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya, sumala gayod sa iyang giingon. So you see, napamatud-an nga tinuod gayod ang nauna ng giingon ni Jesus. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. So sa pagkakita nila sa anghel mga kaigsuunan, nahadlok sila apan nahibulong usab. Ang anghel nagsugo kanila, ayaw kamo kahibulong, ayaw kamo kahadlok. Dili kini panahon aron mahadlok kamo. Dili kini panahon aron kamo maguol. Panahon kini aron kamo malipay, gumikan kay nabanhaw ang Ginoong Hesukristo. So gipahinumduman sa anghel nga si Jesus nahitabo gayod kaniya ang sumala sa iya ng gipamulong sa nauna. He has risen just as He said.
o gisugo sila sa anghel nga mulakaw ug ibalita ang nahitabo sa mga tinun-an ni Jesus. So nining takna atong dad-on ang inyong atensyon sa pagkabanhaw ni Jesus sumala sa ebanghelyo ni Marcos. Ug adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, the appearance of Christ, ang pagpakita ni Kristo. Ikaduha, the rebuke of Christ, ang pagbadlong ni Kristo sa iyang mga disciples. Ug ikatulo, the stricter judgment for us today. Mas istrikto ang paghukom sa Ginoo sa atong kapanahunan karon. Mudangat na kita sa unang punto, the appearance of Christ. Gisugdan sa bersikulo 9 ang pag-record sa pagpakita ni Kristo. Si Maria Magdalena, usa sa mga unang miabot didto sa lubnganan Domingo sa kaadlawon, mga kaigsuunan. O gipahibalo kanato ni Marcos nga siya usab ang pinakaunang nakakita sa atong Ginoong Hesukristo human siya mabanhaw. Ang duha ka babayi nga gihinganlan usab og Maria mibiya na sa lubnganan nga nahadlok og nahibulong, and then pagkahuman nga mibiya tong duha ka babayi nagpakita ang atong Ginoo kang Maria Magdalena. Ug gi-record ni Marcos nga si Maria Magdalena katong babayi nga nasudlan og 7 ka demonyo nga gipalayas sa atong Ginoong Hesukristo. So obviously gi-record kini ni Mark aron ma-emphasize ang grasya sa Ginoo nga nagpanglihok sa kinabuhi ni Maria Magdalena. Ug sa verse 10, makita nato ang kalainan, mga kaigsuunan, no? Ang kalipay ni Maria Magdalena ug ang kaguol sa mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo. Nakita ni Maria Magdalena si Kristo nga nabanhaw ug siya dako kayo og kalipay. John chapter 20 verse 16. Si Jesus miingon kaniya, Maria, ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. So excited gayud kaayo kining si Maria Magdalena. Excited siya, nalipay kayo siya nga mudala sa balita ngadto sa mga disciples ni Jesus Christ. Ang iyang kasing-kasing puno kayo sa kahibulong, puno sa kalipay, ug mituo siya sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew 28 verse 8. Busa midali siya pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. John chapter 20 verse 18. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Pero baliktad ang nabati sa mga tinun-an ni Kristo, mga kaigsuunan. Ang ilang kasing-kasing napuno sa kasubanan. Verse 10. Unya milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Ug ang taho ni Maria nga nabanhaw na si Kristo, murag dili sila katuo. Dili gayud sila katuo. Verse 11. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Unbelief kadto, mga kaigsuunan. Luke chapter 24 verse 9 hangtod sa 11. Na mauli sila ug gisugilon nila kining tanan ngadto sa 11 ka apostoles ug sa uban. Ang mga babayi mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babayi nga kauban nila nanugilon niining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babayi. Busa wala sila mutuo kanila. You see? Gaduda ang mga tinun-an ni Kristo. Mark chapter 16 verse 13. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. Wala gayud sila mutuo nga nabanhaw si Jesus. Bisan pa og gipahibalo na silang daan ni Jesus sa wala pa namatay si Jesus, sa wala pa gilansang sa krus ug sa wala pa nahitabo kining tanan, gipahibalo na sila ni Kristo nga mamatay siya og mabanhaw pag-usab, pero wala gihapon sila mutuo. Mo nga ang ikaduhang punto nato, mga kaigsuunan, gibadlong sila ni Jesus. Girebuke sila. Gumikan sa ilang pagkadili matinuuhon. Verse 14. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Kanunay namang gibadlong gayud ni Kristo ang iyang mga tinun-an because of their unbelief. Madudahon gayud sila. Nakita nato kini sa kapitulo 4
niadtong ang mga disciples naniagit niadtong nakasinati sila og kusog kayo nga bagyo. Mark chapter 4 verse 38 to 40. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig? Girecord usab ni Matthew ang similar account. Girebuke sa atong Ginoo ang iyang mga disciples, Matthew 8:26, sa Matthew chapter 14 verse 30 to 31 usab. Pero kining unbelief nga gipakita sa mga disciples karon, grabe gayud kaayo kini nga unbelief. Taliwala sa pagpahibalo na ni Kristo sa makadaghan kanila nga mabanhaw siya. Wala gihapon sila mutuo, gaduda gihapon sila sa gitaho sa mga babayi. Ang tinuod nga pagtuo, nagatubo nga pagtuo mga kaigsuunan, naga-increase kini, nagkalig-on, pero ang nahitabo sa mga disciples, naguol sila, na-discourage sila, wa sila mutuo. Verse 11, they refused to believe it, mibalibad kuno sila sa pagtuo. Mao nga seryoso gayud kaayo ang ilang sala. Wala sila mutuo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. And in doing so, gipakabakako nila ang atong Ginoong Hesukristo. Gipakabakako nila ang pulong sa atong Dios. Seryoso gayud kaayo ang ilang sala nga nahimo mga kaigsunan. Mao nga gibadlong sila ni Jesus. Gisaway sila ni Jesus. Kapila na gitudlo ni Jesus kanila niadtong una pa nga mabanhaw gayud siya. Matthew chapter 16 verse 21. Sukad niadtong higayuna giklaro na gayud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglang moadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Pation ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. So giklaro na ni Kristo niadtong una pa, pero wala gihapon sila mutuo mga kaigsuunan. Matthew chapter 28 verse 6, wala na siya dinhi, nabanhaw siya, sumala gayod sa iyang giingon, dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. So giremind sila sa mga anghel nga wala na si Kristo, nabanhaw, sumala sa iyang gipamulong. Mao nga gibadlong sila ni Kristo ni ining higayuna, gumikan sa ilang unbelief, sa ilang pagduda, sa ilang pagkadili matinuuhon. Verse 14, gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Now, sabton po nato ang mga disciples mga kaigsuunan, kay daghan na kayo ang nahitabo. Wala pa sila mahuwasi gikan sa ilang nasaksihan nga si Kristo gidakop o gilansang didto sa cross. Ug wala pa gibubo ang balaang espiritu kanila, nahitabo kadto sa Acts chapter 2. Ug wala pa na kumpleto ang bag-ong tugon, ang Biblia mga kaigsuunan. Mao nga sabton pud nato ang mga disciples nganong gaduda pagihapon sila. But at this point, interesting gayud mga kaigsuunan nga ang mga disciples gaduda, pero ang mga kababaihan nalipay na kaayo. Grabe na kaayo ang ilang pagsalig ug pagtuo kang Kristo. Luke chapter 24 verse 6 to 8. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya, hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tawo kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya na hinumduman sa mga babayi ang iyang gisulti. Maimpa ang mga babayi kay nakahinumdum pa. Ang mga disciples nga kapila gitudluan ni Kristo nga mabanhaw gayud siya, gaduda gihapon. Nakalimot, wala kahinumdum. Mao nga angayan lang gayud sila nga pagabadlungon mga kaigsuunan. Ikatulong punto, the stricter judgment for us today. Mas istrikto ang paghukom sa Dios alang kanato sa atong kapanahunan karon. Mas istrikto ang standard sa paghukom sa Ginoo sa atong kapanahunan karon. Ngano man, kumpleto na ang Biblia mga kaigsuunan. Grabe na kayo ang ebidensya mahitungod sa kinabuhi ug pagluwas sa atong Ginoong Hesukristo. Puno na ang Biblia, insakto na, igo na
gipadayag na sa kinatibuk-an gayod ang ebanghelyo. Kinahanglan nato kining tuuhan o kinahanglan dili nato kini dudahan. Ang pagkabanhaw ni Kristo mahinungdanon kaayo nga elemento sa ebanghelyo. Mahinungdanon kaayo ang doktrina sa pagkabanhaw ni Kristo sa pagtulunan, pagtuo nga Kristiyano, mga kaigsuunan. Kinahanglan ato kining tuuhan. Romans chapter 10 verse 9 ang giingon dinhi, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. So you see, importante gayud kaayo ang doctrine of the resurrection of Christ, ang doktrina sa pagkabanhaw ni Kristo. In other words, ang attitude sa usa ka tawo mahitungod sa pagkabanhaw sumala sa gipadayag sa kasulatan. Gaagad niini ang kaluwasan nato. It is a matter upon which salvation rests. Dili ka maluwas higala kung dili ka mutuo nga si Kristo namatay ug nabanhaw gikan sa mga patay. If you remove the resurrection, you remove the essence of Christianity. Mao kini gipasabot ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa 4. Ang giingon dinhi, mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini ug gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kun magpabilin kamo niini nga malig-on. Gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo kaadlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. In other words, kung walay pagkabanhaw, walay maayong balita, walay ebanghelyo, wala kitay paglao, mga kaigsuunan. Mao kini gipasabot ni Pablo sa bersikulo 16 hangtod sa 17 sa unang Korinto kapitulo 15. Ang gingon dinhi, ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nganong importante kaayo ang doktrina sa pagkabanhaw? Nganong importante kini sa atong pagtuo? Gumikan kay nagpamatuod kini nga ang sakripisyo ni Kristo alang sa sala sa mga katawhan nakatagbaw sa hustisya sa Dios. The resurrection proves our justification. Gipamatud-an sa pagkabanhaw ang kapasayloan sa sala, ang kaluwasan, ang pag-isip nga matarong sa tanang mutuo kang Kristo. Romans chapter 4 verse 25 hangtod sa chapter 5 verse 1 ang giingon dinhi, gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw aron himuon kitang matarong. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sakripisyo ni Kristo nga nagtabon, nagbayad sa tanang sala sa mga mutuo kaniya, usa kini ka kahibulungang trabaho sa atong Ginoo, isip kapuli, substitution. Miadto si Kristo didto sa cross, inosente, walay sala, walay buling, mga kaigsuunan, pero nahimo siyang sala, nahimo siyang makasasala, iyang gipasan sa iyang abaga ang atong mga kasalanan. Ug gibubo sa Dios ang tunglo, ang kupa sa tunglo niya sa atong Ginoong Hesukristo. Gipasan ni Kristo ang atong sala. Siya mo'y misalo sa paghukom sa Dios. Ang iyang pagkamatarong gisulob sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Now, giunsa man nato pagkasayon nga tinuod kining tanan? How do we know nga ang sacrifice sa atong Ginoong Hesukristo gidawat? How do we know nga ang iyang kamatayon lahi kaysa kamatayon sa ubang mga tawo? How do we know? Ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nabanhaw si Kristo. Ang pagkabanhaw mao'y nagpamatuod nga ang sakripisyo ni Kristo gidawat sa iyang amahan. Nagpamatuod ang pagkabanhaw nga ang iyang sakripisyo nagtagbaw sa hustisya sa Dios. Gibanhaw siya sa Dios. Murabag giingon sa amahan kang Kristo, dali akong anak, balik ngari sa kahimayaan nga gipaambit nato sa usag-usa gikan sa eternidad.
Ang giingon sa John chapter 17 verse 4 to 5. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako karon amahan. Pasidunggi ako diha sa imong presensya pinaagi sa dungog nga akong gihuptan. Uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Mao nga higala, nagtuo ba ikaw sa maayong balita? Nagtuo ba ikaw sa ebanghelyo? Ang pagkabanhaw anaa sa sentro sa ebanghelyo, mga kaigsuunan. The disciples were immature and unbelieving. Immature pa ang mga disciples. Puno sila sa pagduda pero wala nadugay. Nalig-on ang ilang pagtuo. Ug ang pagkabanhaw ni Kristo maoy nagpamatuod nga nakabaton sila og kaisog ug nagwali sila ug wa gyud sila mapugni ug ilang gipakamatian ang ilang pagtuo. Masabwag lang kini sa tibuok kalibutan. Ang pagkabanhaw ni Kristo maoy nagpamatuod nga ang kamatayon ni Kristo didto sa cross nakatagbaw sa balaang paghukom sa Dios. Higala, naglaom ba ikaw kang Kristo? Nagsalig ba ikaw kang Kristo? Ang iyang kamatayon dito sa cross ug ang iyang pagkabanhaw mao lamang ang basihan sa imong kaluwasan, sa imong kapasayloan. Dili ikaw maluwas kung magsalig gihapon ka sa imong pagkabuutan, sa imong good works. Dili ka matarong, makasasala ikaw. Pero salig sa pagkamatarong ni Kristo, salig sa dugo ni Kristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Gitagbaw sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo ang hustisya sa Dios. Busa kung ikaw musalig kaniya, ang tunglo sa Dios wala na kanimo. Gisalo na kadto ni Kristo, iya nang gipakamatian ug gidawat na kadto sa Dios ug nabanhaw siya gikan sa mga patay isip pagpamatuod ni ining tanan. Pag hinulsol sa imong sala higala ug dangup kang Kristo ug salig kaniya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas karon na dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magambot ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini. Hinaot nga ibutang sa imong mga katawhan ang ilang pagsalig kang Kristo, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas lamang. Dios nga wala nagpabilin sa mga patay. Dios nga nabanhaw alang sa among kaluwasan. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. You saw me crying in the chapel. The tears I shed were tears of joy. I know the meaning of contentment. Now I'm happy with the Lord. Just a plain and simple chapel where humble people go to pray. I pray the Lord that I'll grow stronger as I live from day to day. I've searched and I've searched, but I couldn't find no way on earth to gain peace of mind. Now I'm happy in the chapel where people are of one accord. Yes, we gather in the chapel just to sing and praise the Lord. You'll search and you'll search, but you'll never find no way on earth to gain peace of mind. Take your troubles to the chapel. Get down on your knees and pray. Then your burdens will be lighter, and you'll surely find the way.
alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.